Kining pagpasaylo lisod gid ning buhaton sa tawo nga wala gid hari sa Ginoo. Kay bisan pa manggani sa mga Kristohanon, kung naghari paghapon ang tawhanon, lisod gayud kining pagabuhaton ang pagpasaylo. Matud pa sa Marcos 11:25 nga inigtindog daw nato aron magampo. Kung aduna kitay kalagot ug kayugot, batok kang bisan kinsa. Matud pa dinha nga pasayloa na siya aron nga ang atong Amahan nga ato sa langit magapasaylo usab kanato. So kining spirit of unforgiveness mao ni hinungdan nga dili usab kita matubag sa atong mga pagampo. Kining spirit of unforgiveness usa kini ka blocker o hinder balabag sa atong mga giampo sa Ginoo. Ug labaw sa tanan, ang spirit of unforgiveness o espiritu sa dili magpasaylo mao kini angkos hadaghang kaayong kasub-anan sa mga tao. So guys, dili pa ulahi ang tanan, dili sulagma nga naka-view kanini nga sambingay ug niini nga topic tungod kay adunay gusto ang Dios nga usbon sa atong kinabuhi. Kung nangalagad taron sa Ginoo nga aduna tay espiritu sa dili pagpasaylo sa atong isig ka tawo, lisod gayud natong maangkon ang kinabuhi nga malipayon. Okay, so para masabtan nimo guys ug makuha nimo, actually dunay mga dili mayong resulta niini nga kaning espiritu sa dili pagpasaylo nga atong makuha niini nga video. And hopefully nga aware ka niini, dapat Kristohano nakabalo niini aron nga makalikay ka sa mga buhat sa kaaway o luyo sa dili pagpasaylo, anaa ang lihok sa demonyo kung dili kita makapasaylo. So guys, para masabtan nimi ani ang senaryo sa atong sambingay karon. Usa ka adlaw niya na dunay duha ka managsuon nga grabe kundi sila kasuod. Tungod sa ilang kasuod, nagtukod sila panimalay nga duol ra gyud ang ilang mga balay. So tugkaran ra ang ilang balay. Kining manghod ug magulang, kung dunay mga butang ang manghod ug ang magulang, maghinulamay sila. Tungod sa ilang kasuod, grabe ang ilang kalipay. Kay bisan unsa ang wala sa manghod, hatagan kinis magulang. Kung wala po ang magulang, maghataganay sila. O grabe ang kalipay, grabe ang ilang relasyon nga nahitabo. Pero adunay usa ka higayon ni ana nga naputol ang ilang kalipay ug ang ilang maayong relasyon. Adunay sila gamayng kabangi nga mohinungdan nga ang manghod naglagot sa magulang ug ang magulang pod tungod sa iyang garbo kay magulang siya, naglagot po siya sa iyang manghod. Og nahitabo nga usa ka adlaw niya na pagmatag sayo sa magulang, nakita niya nga ang tugkaran sa iyang panimalay o utlanan sa ilang gitukurag balay nilang duha, gibutangan na kini og kanal sa iyang manghod. So nasabtan sa magulang nga dili na giday gusto ang iyang manghod nga mulabang siya nga magulang ngadto sa panimalay sa iyang manghod. Busa kini magulang natugkan po og garbo, nasuko po siya ug nag-hire siya og panday. Iyang gipalabuan ang gihimo sa manghod. Kung kanal ang gihimo sa manghod, ang iya pong gi-hire ang panday ug ingnan niya nga dili kanal ang ako ang ipatukod nimo kundi usa ka pader nga halublak nga taas kaayo kay gusto ko nga di na ginako makita ang naong ug panagway sa akong manghod. Grabing kalagot sa magulang. So tuod man kining panday miadto sa iyahang panimalay aron sugdan ang maong trabaho. Unya kining mao usa ka magulang samtang magsugod og trabaho kining panday, miadto siya sa merkado aron magpalit og masud-an para iyang ikapakaon sa iyang panday. Pero pag-abot niya siyang panimalay, nasyak siya sa gihimo sa mong panday. Kabalo ba mo unsay gihimo sa mong panday? Dili pader nga halublak ang gitukod sa panday, kundi usa ka taytayan nga gikan sa iyang tugkaran ngadto sa tugkaran usab sa iyang manghod. Og nasyak ning magulang, di siya makatuo tungod kay mao ang iyang gisugo wala himua sa panday. Pero kining panday miduol sa magulang nga nagpadulong umingon, "Sir, pasensya lang sir nga taytayan ang akong gihimo. Kay ang gusto nako sir nga ang imong manghod ug ikaw magkaabot mo sa tunga nining maong taytayan. Nga gusto ang imong manghod nga makigsitol sa imuha. Ug gusto pud ko nga akong panday nga kamo magkauli." Busa sir, ayaw pagpadala sa imong pride sir. Pwede kamo nga musugod kag lakang, kaysa diya musugod kag lakang, ipaubos imong kaugalingon. Kay ang imong manghod naghulap usab dito sa tugkaran sa iyang panimalay nga gusto siyang makig-abot sa tunga nining maong taytayan. So tuod man hinahinay og lakaw kining magulang, diha napuypoy ang iyang kasuko
ug samtang nagsugod kining lakang diha sa tumoy sa taytayan diha sa iyang tugkaran, kani pong manghod mihinay pug lakang didto sa pikas tumoy sa taytayan didto sa iyang tugkaran. So diha sa tunga nag-aabot sila, ug sa diyang nag-abot sila, nagginaksanay sila, naghalog sila, naghilakanay sila, ug nagpinasayloay silang duha. Diha nahitabo nga nasitol ang ilang problema, nagkapinasayloay sila, ug nauli ang maayong relasyon, kalipay, nauli ang maayong panagtinagdanay, ug diha-diha na sinati nila ang panaghiusa ug gugma nga nagbugkos sa ilang kalipay. So guys, di nila takutob sa mong sambingay. Now, ato nakita sa mong sambingay nga managsuon, grabe ang ilang kalipay from the start. Grabe ang ilang paginulamay, no, grabe ang ilang kasuod. Apan aduna day katapusan, kaysa diyang giharian sila sa spirito sa unforgiveness o spirit of unforgiveness na hitabo hinuon nga nabungkag ug dili mayo ang ilang pagtinagdanay. Kabalo ba mo kung say gibuhat sa mong panday? Ang panday naghimog pamaagi nga masitol daon ang ilang mga espiritu nga dili makapasaylo. Aron mawala ang maong espiritu sa dili pagpasaylo, kining maong panday naghimo og pamaagi nga magkauli sila. Ug kanang amo nga panday walay lain nga gisigutan na kundi mao si Ginoong Hesukristo. Siya ang panday sa atong kinabuhi. Siya ang tinud nga panday sa atong kinabuhi. Nga ang atong kinabuhi nga wala gyoy Ginoo, lisod gyud ta makabuhat sa pagpasaylo. Pero sa diyang niabot si Kristo sa atong kinabuhi, siya ang taytayan, siya ang naghimog taytayan nga atong mga relasyon sa atong isig katawo sa una nga dili kita makapasaylo, karon pwede nato mahimo ang pagpasaylo kung giharian kita ni Kristo. Pero alang sa mga tao nga dili si Kristo ang naghari, lisod gayud ang pagpasaylo sa ilang kinabuhi. Kay bisan pa man sa mga Kristohanon, kung giharian gyapos tawanon, lisod gyud buhaton ang pagka mapinasayloon. Pero kabalo ba mo guys nga ang epekto, ang lesson nga itong makuha nini, ang espiritu sa unforgiveness kung dili kita makapasaylo, makawala kinis kalipay nato. Hinumdumi nga sa diyang ang managsuon wa sila kapasaylo. Ang dili pagpasaylo makastil kini, mao kini kawatan kini og kalipay. Diba silang duha wala nay maayong tinagdanay, nawala ang ilang kalipay, naputol ang ilang relasyon. Ang spirit of unforgiveness mao ni ang makaputol sa maayong relasyon nato sa atong isig katawo, ug gawas pa niana mao po ni ang resulta sa kadaghanan kasub-anan. Muna nga, dili gud mayong magpabilin ka sa spirito of unforgiveness. Kung natay spirito sa unforgiveness, dili gud ta dapat nga magpabilin dira. Kay masinati gud nimo og nako ang kinabuhi nga masulubon kung naa kay espiritu nga dili mapinasayloon. Pero ang tinuod nga malipayon, maudtong mga tawo nga mapinasayloon. Kung wala nimo na sinati ang kalipay karon, nagpasabot ka na nga adunay mga tawo nga wala nimo pasayloa karon. Busa, dili pa ulahi ang tanan. Ang Marcos 11:25, inigtindog ninyo kung duna kamoy pagampo, kung dunay mga tao nga inyong ikalugutgutan, kasuko, pasayloaw na siya, kay aron pasaylo usab ta sa atong amahan nga tuwa sa langit. Kining dili pagpasaylo, usa kini ka balabag sa atong mga pagampo. That's why datay mga pagampo nga gipangayo sa Ginoo hantud karon wala patubaga sa Ginoo. Kay ang sikreto niya na para matubag na sa Ginoo, mao ang pagpasaylo sa atong isig katawo. Busa kung ganahan ka matubag sa imong mga ipangayo sa Ginoo, ang imong mga ipangampo sa Ginoo, pasayloa una ang mga tawo nga nakapasakit kanimo. Kung mabuhat nimo kana, dili lang matubag ang imong mga pagampo, hasta ang imong kinabuhi malipayon usab. Okay? So guys, di nilang takutob sa ato ang storya karon puli nga nakahatag kita og pagtulunan nga kung magpabilin data spirit of unforgiveness, masinati nato ang kinabuhing masulubon o kinabuhi nga layo sa mga panalangin, kinabuhi nga walay katubagan sa ato mga pagampo. Busa pasayloan mo isig katawo para may katubagan ang iyong pagampo, para may malipayon ka o para puno ka sa gugma ug panagiusa ug makabalik kini sa mayong relasyon sa atong isig katawo. So guys, kung bago pa kanini nga channel, ayaw kalimot sa pag-subscribe para updated ka sa daghan pa natong sambingay. Pwede po gamutan ang nga video guys, daghan po kang makatunan. Kita-kita ta guys sa next video. Pwede po ning ma-share nimo sa laing tao para ma-aware po sab sila. God bless us all.